kay gigutom na ko kayang ni ay dito mo talaga mo. Hello guys! Welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digos City. Hello mga adlaw sa inyo ha. Mayroon to ma'am. Hello to ya. Busog na? Busog na Jod. Thank you kayo sa sponsors. Sponsors na Salamat daw gano'n. kay sa sponsor sa spaghetti. Ben Lumaan. Kay ma'am de ay. My mother there. Mother. Mother. Ayan. Managhilot. Sige paglakaw-lakaw. Dugay ka nagkakaon. Sige, unsa ka itong pamati, ma'am? Ako ni pabalik og hilot ako ni ko dia. Likod, bataan, dapi-dapi, ana. Kamot og tiin. Di mo ka nagabasag hapon. Dili na. Talagsa na lang. Talagsa na lang. Talagsa na lang. Ano man? Di lang ma-perfect. Di ba perfect ya oy. Usay ka nang igangon ka. Maligo. Pero di ka maligo ka ng bitong gabi para dayong katulog nga Ay, dili. dili ka na. Yung mga na-style sa bang kaligo pag man fresh. Di ba? Si Risa og Sarge. Oh, kato sila noon. Mga anak, Ana kay ko. ambangan niyo na dili mo na siya. Sa pagkakaroon okay. Kanay nagtulog lami kayo, nyabugnaw. Fresh jud atong lawas. Ang problema pag man sa fresh, dili na sa ma-fresh. Padulong na sa kuan. Mao gyud na siya. No, pas mo sa kusog yun na wala mo ko'y trabaho. Dili lagi pwede. Dili siya. Mas medyo mas dugay-dugay sa maigo kay wala may kay hago. Ang maigo gyud katong hago. Mao to'y mas madali. Eh hago man naman kay siya. Sige. Sa pala di pamati, ma'am. Kato lang ya nya kanang ulo nako permanente magsakit. Ano ay. Kuha na siya kanang Kung may niya. dili sakit na siya kay kanang dugay pito magpadala pa. Lahi mo na nga sakit Alay po na siya, no kaya. Maglapat. Hapit talaga katapusan. Kapit na Alay po na sakit ha. Lahi mo to siya. Alay po dede. Sabi na ko Umaga mo, og sakit yung ulo. samot magkalaban adi. Sige. So, asa ka itong balay mo, ma'am? 10 de Mayo ya bingkahan. Karon, Moro gyapon. dito na gyapon. So, ayan, napasig na kay shout out, ma'am. Shout out sa nagtinda dira og bingka, labi na si Risa og sa RJ. Ano to? Pahilot pud mo ni Kuya. Ah, Eric Hilot diri sa asa dito? Ravina. Ravina Digos Ah, City. Ano to? yung mga friends dito. Ako mga friends di ay pahilot na mo diri igna i-text lang ko kung asa dapit kay tud-an ta mo. Suki sa bingka. Suki sa bingka. Nakalimot ako sa mga Ah. mga naong raya. Naong lang. Australia. Si Kuan di ay sa akong friends dira. Love of my life. Ay. Para to. Ah, Nagpahilot sa ako diri kay murag lahi na. alam na. Alam na murag sakit ra pod. May nang ginagmay lang, matangog gid siya dili nga paabot rin magkuan na bitaw. Ana. Kuan ako diri to dati ya bay. Ang lisod magkatog. Oh, sige ra ko agay. Nagana magkatog ko no. Oh, sakit ito ya kay Burot to. kuan ni burot man gud ang kuan diri. Oh, moto na ulian sa niya. among singit. Nagyuan lang yun. Nanana ra ba to daan no? Oh, nisingit rabi ko ato. Singit to ginana man gud. Kaya ti. Kay lako na jud kay Wala lang kay mo tingog tong. Gani ni sugot ra po tong Dili kuan. nakita po niya sitwasyon. Kumurot. Arang pa man ko ani na anak bitaw. Katura man pud diri giilok ko kuya. Pag human na rato ti mga ano si kuya nga hampulan. Pag human ato na maghampol mga pila to ka adlaw na ulian ko po siya ti. Balik na Ang lisod mo ko na di jud sa matandog. Okay mo pagpangihi lagi ti. Ang wala ka siya ending ato masangkiyod. Kanang mula ka bitaw ka nga. Kanang Simpak ko po diya oy. di mao to'y padulungan unta. Kay sakit man gud so ngita ka plaster nga niglakaw, dili sa sakit. Okay ra na kung naa kay sigkayuron wala man pod. So, lisod pod na siya. Sige. Ay atas nga naayo siya, no. Ano kay kung makalugar nindot pa ito whole body pero nakukuha gyud ba. Grabe yung kayod na ko ato ba. Ilang
Wala, dito lang yung focus na mo kay. Ay, dapit na dito ka. Mamadyo ang sakit eh. Ano lang, so ayan, shout out sa taga 3 de Mayo, Bingkahan, no, Digo City, no. Si Ma'am na si Ma'am rin, no, shout out sa mga taga 3 de Mayo, si Bok 3 de Mayo, no. O nakita niyo si Ma'am sa unang video nako. Na video ba tato? Nabigit ako. So nahagbong siya o nahulog sa duyan, medyo taas-taas dyan. So pati sa kita, yun, naigo, yun, iyang batang o dapi-dapi. Di na siya matabang ng mga hagbong. Masangkiyod yun ang labas dyan, no? Mating sakit yun kayo na dire. Ano, so dagan po rin magkuhan nga, nahagbong daw, naubang natakilid paghagbong. Ano lang, no? So tabangan natin si Mama Maayo, yung ginapamati sa lawasan, siyempre inabanat sa pagkampo sa Ginoo. O siyempre tanin nga mo doon, dari man ikamo nga Mamaayo mo, kutob sa kamay mo. No, kaya pahit kaya natin ginapamati sa lawasan. Siyempre sa karon lang yun nga nakita ng video na ko, baguhan lang yun. Please support my channel, please subscribe. No, click lang bell button para updated kasi gina-upload ang tagadlaw. No, comment, like, and share. Comment ka mo guys. No, kung sa inyong ginapamati sa lawasan, na ito karon wala dyan po Mamaayo. Kasi makatabang ko, no? Taga Digo City ko guys. Kung shout out po sa ko ang Facebook friends page nako, no? Eric Hilot ang traditional. Kung shout out po sa ko subscribers sa kong YouTube channel. Kung shout out sa top 3 countries viewers in United States, Indonesia, Siyempre number 1 Philippines. Maraming salamat. And God bless po sa lahat ng mga OFW. Yan. So shout out 3 de Mayo Digos. Pero ako yung magkakaroon dito. Sabi sa akin, may alat yun, uniforme. Lagi dali, umisa. Ito rin pagtalunan niya. Pag ano lang ito na kay Lord. Wala ka ba mo? Namoy vlog. Ano pagtawag daw? Ito pang tawag. Ay. Ako kubalo. Yo, ano. Ilam eh. May uniforme niya. Ito rin. Atsup-atsup lang. Vlog dito ng tawagan. Sila dito ba sa balay, kung nakabay ko anin na igna lang nga yung pataplan. Patawagan na sa kong number. Ano po, manindit siya? Ay, sakto na niya mag-skinny na. Binabae man ni. Ito ganing murag paano, tikit bas paa. Binabae. Murag kuan siya. Dahil ko ano yung misik. Laki ang masuot na te. Misik Yung ay misik pwede babae, pwede Suso laki. karon sa Kanang mga uso-uso pa nga fitting, no? Oo, fitting. Muna karon. Pangkuan ba, murag artistahon. Wala, ay po, 113. Kaya okay pa na, daghan na tayo ng 200 dani. Pagka, mura ba nga ikong dagang mo? Kakita yung ani nga panakton. Gagmay, hindi ko kita. GNT ra ba? Unsa ka ano siya no? Butiks na lang sila mag-deliver na. Pangalan mo? May SY. Ha? May SY. May isye? Saan na siya? Siya. ESYE. Siya. Ni Ashi. Ano pinapangalanan? Magkakariha. Wala. Isa mo itong tawagan, Globe? Smart. Unsa man to si kuan me? La RG. No. Globe, to dili. Pwede dili. Text na yun. Tang, si Sa uy. Cedric Zay kay you're going here. Ingon ni ka bonbon. Niya. O, ba na? Going na here. Pulang gusto mo kapul, magkapul ng wala. Barato lang ko sa dina, masige ko tag-atog bukid niya, mahal man. Dito. Sige ako. Sige, sige ko ato upuan. Ang lili atong lugar ba? Marinas Sige, lang ako ato. akong banan. Basta Nagkay tagad ko 500. 100 ang nagdadala ka. Asa ya sa? Ano siya? Ano na ito eh? Layo, doon ra magayang matanaw. Amo ang kuan gyalid dito Ang magilubog. kanal.
Kulang Ano kay ito, 500. silubong ba na? Kulang kay 500 diya. Wala, Walang ano? Kayo na. Dito naman na, dito mo mawagis mata na, dili ba salan? Magi, ay dili, magi ako lang labyan na naman sa highway, pero dito ang bansalan. Kag mata na mo agi, di na pud mo mo agi na pud mo, bago mo pakyali. Ano naman ni Morsya? Siya mo kadung ko ana. Kyalig niya, ubos ana, mo na Oh, bukol lagi. ni Morsya matan-aw. Mataw-aw. Di ana na mo agi. Gamay baryo ba? Bagong baryo. Kanang wifi pwede na makakuan diha. Pwede mahulog ka. Hulog. Hulog igsin ko. Singko din wa mo di ba ko kabalo? Tarani mo sa mo. I-click ang kuhan. I-click sang kuhan. Wi-Fi. Kuhan naman. Pangalan si Wi-Fi. Eric Eric Hilot. Oh, makita mo ni Media. Wifi. I-search diya. Wala mo ka mang Wi-Fi. I-click ang Eric Hilot. Ay kanya mo ni wifi yung. Dito dapit sa gawas para modakop siya. Wifi. Nya kuhan. Insert. Okay. Lisod kayo magkuan. Pila pa ihulog anak niya. Pwede po siya 100, 200. Ah, Ay saan ni pa? Di kabalo ani ba? Wala testing. ano yun? Dito. Asa? Ano pis dito? Tindaman. Gawas dito, connecting. Gawas dito. Dili ba piso wifi? Maganda na, Eric Hilot. Mga nakabutang. Anong blow? Anong blow? Connecting. Ha? Connecting. Oh, connect Ah, na. kana. Insert coin na. Insert coin. Ipatungod diya. Singko. Be, ambe besing ka. Ipatungod diya kay parang dakpon niya. Kurbada mo ko direct. Ang saingan, go online. Go online. Amay go online ani. I-click ang go online. Aman ani. Bal ano niya, hindi bal yun. Ne, Nasulod naman 5. gani, go online mo muna siya. Ano? Wait. Ano, asa naman to? Ano na? Na. Pwede na niya ka-text. Tawag. Tawagi. Tawag, pwede. Messenger. Messenger lagi po para ko. Wala mong Online sila. Sign na Francis RJ. Wala mag-online. Si Risa daw. Pwede man dili sa online ma'am, gawas, i-try lang call. Si Risa daw, si Risa. Si Rita may ko na daw. Risa. Risa Jane. Ana ra man. Wala gihapon. Testing nila. Inday. Testing call. Ay si Inday no. Testing mo. Testing mo rin. Basig wala sila na po diha. Hindi mo rin ako lang dyan. Pindot ang pula. Si Inday na lang. Precious. Ano pa si Inday? Pero nasa balay. Siya nakatulog ba ko ng batawa? Wala rin. Ay, check na lang. Ay, permanente na nagakuan. Hindi ko
Aran mo tinuo, kaninduyan ka na mo sabak-sabak. Ba't yung sabak Ah, niya? wala di ay sabak. Ay, si sabak ko, hawgno, di ron, hawgno dyan. Danilin mo kung dili si Ian. Ganun. Si Drexay. Pwede. May kanin ko lang. Ay, ano pala? At saka ano, Andre, tama ko. Tawagin si Drexay. Relax. Manalo wings. Barte. Bar. Okay, 4 dre. Gusto mo ka talon? Hindi mo Yeah. pinagaling. Dito lang ka. Ay, say. Ina nga diri itong tupag speaker. Nan, tawag lagi. Si Greg. Ano tawag, Bon? Say! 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 Sa mo nagatanaw, eh?